disgrasya diya sa Bilang Bohol. Ning kalit nagbalingtuwan, adunay sakay 30 ka pasahero og ang napulo samdan kini ug tuag gidala sa balay tambalan. Matod pa sa driver ning kalit siya paliko pero luag ang iyahang awiranan sa maong dribanan. Bantog kini nahigda ang kining ug ang napulo tuas sa gidala sa balay tambalanan ug karon aduna na nagrisko sa maong bus gikan pa kini sa mga nagkalaing-laing mga lungsod ang nagrisko dinhi. Kini nga pangitabo mauni pinakakulba kung kita mosakay sa maong bus. Walang mag-ampig jud ta, ang disgrasya dili gyud mahibalaan sa karon.